Ay, isang natunggat ba ngayon asas all the love team. May kuha lang kuha na ganang third wheel. Anak na siya. Labot na sila dito sa Cebu. Kung chinilas nga hinuwaman ni kuya. Hinuwaman ni kuya. Ganahan ko mo adto sa ay. Karon dito shoes ba? Pasir. Okay ra mo diha. Hinay lang. Hinay ha. Nakatas ng kabatuhan. Ang kabatuhan. Ang alamat ng mga bato sa Tabuelan. Sinilas li ako di. Unsa man imong masod sa atong experience sa checkpoint? Kamo guys, kumuanhin mo guys, dapat lagi may booking daan. Kay ngano Paloy-looy mo para. kay ngano kami wala may booking. Ug sa dihang natanggong jud mi checkpoint area nila. Padung sa dili sa Tabuelan. Palapos naman ta dito. Nya nahibong ko ang uban kay ay dire gipangita. Kay gani akong kauban nga po active sa kayo. Active sa kayo siya. Reklamo sa dito siya. And luckily nakalusot jud mi. Oh nya, pag-abot mo dire kay kuan kanang sa tawag ana. Lucky po kay mi na pa yung mga vacant na room dito kanang duol ra sa beach ba. Kanang mga rooms pero gusto mo na siya lodging house. Mas may bisa magbuhat na booking. Makita So niyo kung kung na may plano nga mo anhi, so dapat magpa-book mo daan and then screenshot ninyo and then ipakita ninyo sa mga pulis. Then ID. Kay stricto na sila kay kuan naman good mura bitaw siya o kanang mga tao murag wala na po'y disiplina ba, wala na ni patuo sa social distancing nya. Ang mga resort food kay mga kuan na siya kana bitaw fully book na siya ba. So, usa ka vlogger palayo naman noon. Asa naman ako partner? Asa man? Dali cameraman? Our cameraman? Inay lang ha.
Cameraman pa yung dos ko rin. So karon musta kami sa ilahang lighthouse. Lighthouse. So yung pangalan says. Kasi pangalan tanaw na. Ano si pangalan na? Si pangalan says lighthouse. Gate in heaven. One day but diha. Wow na siya sir. Ay, bantay dagat ba? Diha mo pa namang bantay dagat? Di mo ni hagdanan pa dong langit. Stairway to heaven din siya. Ay, manaka na ta. Dali, dali. Oh, see? Ikaw na pala yung marap. So here, makita ni mo ang tibuok Maravilla Beach. See? Nasa yung mini sandbar dito unahan. Asa ba? Ay, mini sandbar niya nasa yung mini buntis. Mini buntis. Oh my God. Kasi nani ko Andreses. Asa ako? Uy! Oo, so pero pigaahak. Very. We will be waiting for the sunset here until magabi. Parang pa dito kami nakalaag again. Yeah. Hi, sis! Halay sila pala niyo eh. Pasyo po, oy! Yeah. So sexy. Pang FHM kayo. I like the aura. Muna lang mini sandbar. Maligo namin. Mura man i-post niya itong kuyo, di mo siya reaction. Tapos sa mga imong istorya, kuan rap, istorya rap sa atong laag rap. Gika po yung naka-drive rap. Ha? Mawara kong kapon sa ulan. Ay! Sana all! Sana all! Sana all! Sana all! Ay, nako. Third wheel. Third wheel lagi taon-taan eh, paets. Saan sa karong sir? Di clear. Laom jud kaayo siya. As in. Worth it kayo ang among kahago from Tabugon to Tabuelan. Uy, grabe yun. This is my first time long drive niya. Wala jud ko ka-feel og kapoy. Wala. Tulunok ko dito, eh. Ay, ikaw, Sel, naka-feel ka kapoy, Sel? Nakafeel ko kay ang driver bagad sa libaong. Ay! May kikuan. Ako kay wala ko ka-feel og kapoy. Okay. I am very excited. Excited pero feel na ko no gagabi ises kay kapoy kay ni Ses. Sunset.
Tabuelan. Good morning. So it's already 6:41 in the morning and it's another brand new day. Paita aling lugar ka wa just signal maglisod jud ka. Nagubag relasyon. Makagubag relasyon. So kung mo dili magdagi mo sa iyong karelasyon kay wagay signal. Lisod mo communicate. Paita. Hunas pa siya. Ani ka clear ang ilang dagat. Tayo na naman. Rap, unsa man yung maikasod sa ilang dagat, Rap? Parang. Parat? As usual, parat? Ako sa Beta, gara, ako sa Mega. Balag mo, lagom ka eh.